this is oxygen. I'm that. Let's go, go, go. Buya kita buya eh. Way bayi. Way kwarta. O pagi laki. Sus, may pangkanding no? Wala pa'y kwarta. Abuhit magyapon, oleh problemado ba? Doon nga lakon no? Sa eskrito ani. Doon ako ne? Me, unsa may sekreto mo, me? Okay problema. Sigir kaon. Sus. Tuganay ko nung kume unsay angay kong buhaton na nga way gyud mo problema, me. Maot kag lawong. Ha? Paot ko? Pataka magstorya ka ko apo kay na ako, me. Asa dapit. Nabanga mangga. So lang kita buya eh. Wa pa ginahuman og lampas nga sindan ako pero sige okay na lang kay gamay-gamay lang po'y kulang man. Ko ni gini patiwas kay nakoy planuhang itukod ri. Yes, success. Matay. Mang gusto duwing ardot oy. Saong naon eh. Ay amigo man lang usting di ay. Karon dot kabalos na yung kunin mo dot. Impas si kinao ron. Oy pre, sabi ato. Atay pre, anong gahinuktok mga dira pre? Gusto may problema din mo pre. Atay lagi pre. Ngabot yung panahon nga malas yun. May kwarta, may checks, may laki. Kuya. Mau ba pre? Para dit ani pre. Pugoy kwarta gyud. Kidney, kabalos na yung ardot na ni Ron. Patay karon. Yun na pating. Lain po ako ba? Kabalo ka nga, gingnan kang ardot nga, batik kag naong? Ha? Mo ba? Yun sila ko na, amigo kay mag-ayon niya, maunay rin ligapon. Inon bata, sabar yung skanding niya, maot dugog dawong. Ipilay ko katube, nga, parang lagutok sa kanding. Sige ting, ako nga tuon, ako ingnon nga, masig utok ko kanding. Gibinuangan yung ganyan good. Sige, masok ka, wala, ilaw, bus na ako. Mukha, ituwa lang ito. Oh, asa man ka? Wa pa lagi sweldo karon. Yati, uy, bayad-bayad naman yung animalan eh. Uto na ako silang duwam, away yung animalan eh. Dot, Saman? kanang kuan ba? Ilamang ka ni Usting no? Oh, kaila ko. Ako tong amigo. Nga naman day. Ah, suod gid mo. Lain pa ako ba? Matay ni si Usting. Nga naman noon siya nga agya daw ko nung binuhi nga mga kanding. Imo daw ko nung gipangtirahan. Ha? Unsam nagbatakataka nung sige istorya, unsam nang amiguang. Pagtarong ni basi ikaw ra binuang ng istorya. Nah, wala lagi ko nagbinuang dot. Tanang barangay, tibok lupisay na, taman oro kita, kabalo na nang hitabuha. Nabalita gito sa radyo. Ha? Uang tawaan na. Bantay, makita ni mo ing nga magkisumbagay ko niya. Di maayo ni gibot ka pagkaulaw rin. Bantay ka na. Ako aton karon. Oh, lakad tuwa dito. Oh, tuwa na. Ting. Ya musta man, nakita mo harot wala. Uting, nakita mi. Din gimbalik dayon ko kay ako nabalitaan nga gipablatter kanya sa barangay. Ha? Ano gipablatter kanya sa barangay? Unsa sa lagaw day? Gipablatter ka kay kuan, nangawat to kuno kag manok. Okay ra ta og puros mga sunoy. Ang inaan po jud imong gipangtirahan. Mo ba? Ano pa yung tanan niya? Mao lagi. Pakulawan gyud ayo niya no? Unsa ka gubanan kun ba to sila? Tara, ato na to. Ka. Tigabosar na siya. Dito lang ayo na. Dut. Unsa pa yun man ako? Unsa imong pagistorya nga bahay nako?
Ay, mahi kay na ka. Usa tong panabi nga itirahan ako imong kanding ha? Ano imong ipablatter? Nga mo kon gaot sa imong manok. Usa day problema mo day? Nga akong problema, karong ingnan ko nimo birahan ako imong mga kanding. Sig bablater nga abot mga blatter. Pataka na po ng istoryang ikaw kay klaro pagka amigo giday. Unsa kitirahan? Likingon ko na day nimo wala man. Kinsa kayo naman be? Kinsa kayo wala kayong ato nang batyo na. Si Buston may kayo ako nga birahan daw na ako ang imong mga kanding. Nya, ikaw, kisa may gamag-gamag istorya nga gipablatter ka nako ha? Parehar gyapon ta si Boston gyapon kayo na ko nga ipablatter ko nimo. Ikaw rin nagtumutumog istorya ha? Ay, tumutumo de gani ay. Mo giming awayo na sabay ko. Action. May pang kanding oh. May kwarta. Sa taro. Oh ya. May pang there you go. Action. Me. Sabi Nera, yung blood. Nera. Okay. Me. Sabi lima oh sige. There you go. May action. Sabot yung tel. Ato tre action. Ay, naglawas ang ganding. Ari ka. Ato ta. Sabi 1, 2, 3 action. Klaro mo yan. Klaro kayo eh. Dili ko ko. Nah, oh, nakita meeting. Nakita usardot. Action. Ha? Idoda, anong pablatter ko sa barangay niya? Si tuyo din niya. Oh. Ganong Ganito tong stand. Ay, record no? Ay, ano ako mo no? Mo giming awayo na sabay ko sabay. Kita ba ka to? Play down na to. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. What's up mga bugok? Shout out. Shout out. Una, Japon. Shout out ko sa vlog ng magulang dai. Dulak. So visit sa to sa usang Prok Uno. Kaya ako balikaw na kay masupportive sila. Tanan, Prok Uno. Apo na. So sa tanan bugong classmate sa Mubod. Dayon sa Pakaparo. Ang live. So, kato dahil sa magulang na vlog, so Yulak vlog, so talam sa punta. Bato? Shoutout ko sa tanan akong mga kaparentihan o mga kaila na tanan sa mga Dumaog family, sa mga Ugnay family, sa mga Pasyol family, sa mga Gamulo family o sa mga uban pang mga kaparentihan ako. Salamat din sa pagsuporta. Salamat padayon lang ta kanunay. Salamat yun, salamat. So shout out na po ko. So shout out ko sa mga amo ni Vines nga taga Iligan. So hi mga amo. Naana po ni mga bugok. So shout out ko ni Gerson Kizo Kamingaw Sarsina, si kanang bagger sa Prince nga si Marquita, Dave Bulias, Delfred Santiago, Perny Baguhin, Rosemary Bulo, Dave Bulias, Ini Kainkoy, Ingilbert Puliran, Bray Lumantas, Giser Ambuang, Ibon, si Yvonne Winston ug si Kier Capricho, si Rigi ug si Ivy Maglinte, si Pata Gaming ug si katong Carl TV ug sa pampod shout out ko ni Chudirico Romero nga moitig friend sa Musanina nga barato ra kaayo, si Rosian Bularon, Donis Cabural, Clyde Lumantas, Jurgan Bartonico, Court Jurgan Pagirigan, Chloe Hinuktan, si John Vic Ate Monica ug siyang asawa nga si Tian, si Freddy Sumili, Frelin Caburnay, Alden Bahian ug sa akong paparts dira si Gleven Roy Abugan,
si MJ Albios, Julie Suranyo, Raymond Lisundra, Kate Bihante, si Expedito Maisling, ug siya asawa nga si Agnes, nga siya og sayang anak nga si Taluyloy. Kras yung asawa ni Projecting, no? Yawa ra. si Rinald Ambo, si Ariel Takugdoy, J. Caliso, Jan Ero de la Cruz, sa akong asawa nga si Karen Ostero, sayang iso nga si Irene Sabal, sa akong anak nga si Tantan, shout out lang ko ninyo dira mga lab, sa akong mama nga si Alma nga natulog sa balay ron, ug sa akong iso nga si Jisa nga napod sa YouTube channel daw niya, nang tawa ganahan mo, search Isay Sensei. Ug sa mga DS department ay si GC Handumon, si Rel Tumanda, Charimart Lampa, si Dilin Zamora, Jason Marshall, Johnny Alborte, Cheryl Buay, Alve Brunula. So ayaw yung mo kalimot sa pag-like, share, o subscribe para updated ka perme. Goodbye mga bugok! Mga pre.